Gani ka ba nakaano? Tindog na kita. Mag-ampok kita sa dili pa magsugod ang aton serbisyo. Mayong buntag bisan pa sa anaa sa atong Facebook Live. Good morning everyone. Kining adlaw nga gibuhat sa atong Ginoong Dios o kita managmaya. Managkalipay o managmaya diha sa atong Ginoo. Kaya nga atong Dios maayo, gamhanan o wa gyud ni pakyas. Amen? Amen. Okay, painumduman ako ang tanan nga ato kining i-share kining maong Facebook Live. I-share nato sa atong mga kahigalaan, sa atong mga relatives, bisan pa katong anaa sa laing nasod, laing dapit ato kining ipaambit diha kanila. Kay mag-ampo ta. Amahan namong langit nun, salamat kaayo sa maong higayon nga gihatag nimo kanamo. Nga kami managtigom na pag-usab. Ginoo, ikaw maayo, ikaw maluluyon, ikaw ay kapakyasan sa among kinabuhi. Ania kami aron sa pagdaig, pagsimba o paghimaya diha kanimo Ginoong Dios. Among hatagan og lugar ang balang espiritu nga mulihok sa among taliwala. Bisan pa ang naa sa Facebook Live nga ikaw ang hikap, magatandog, ikaw ang tagpo sa ilang mga panginahanglanon. Mito kami nga sa imong presensya, kami malig-on, aduna kami kagawasan, adunay kalinaw, adunay kalipay, bisan pa adunay kaayuhan ang among mga kalawasan. Lord, salamat kaayo nining higayon nga kami nagkatigom na pag-usab aron sa pagsimba, pagdaig o paghimaya diha kanimo Ginoong Dios. Salamat kaayo Lord. Among giampo nga imong dawaton ang tanan namong mga pagsimba, pagdaig, pag-awit. Lord, tanan namong paghimaya diha kanimo nga kini makahatag og kahimutan sa imong ngalan Ginoo. Father, we just allow you to move. And I pray andamang among kasing-kasing among huna-huna aron sa pagtagbo diha kanimo Ginoo. Ang among mga kasing-kasing humok o kinitambok nga yuta alang sa imong pulong Ginoo. Have your way. Holy Spirit, have your way. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat sa atong Ginoong Diyos. Amen. So, good morning. Mayong buntag, Pisigo. Mayong buntag. So, today is another great day again to worship the Lord. And now, wala ta diri para mutindugra, para mutan-aura, namo nga mo kanta og pati kamo. We are here to worship. We are here to praise our living God. And now karon, if you believe that God is able to move your mountains, if you believe that God is able to move your situation, then let's use our hands to clap, let's use our feet to dance, and let's use our voices to sing to God. Amen?
Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Hamong kauban og dalang tanan, kahibulungan ikaw. Ang ayang sibaw ng pasidugan, ikaw lang wanay dain pa. Simba ang Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos. Come on, let's sing! Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, come on, let's just sing it. God. Ginoo, balaan ka. Among kauban og dalang banan, kahibulungan ikaw. Ang ayang simbaw ng pasidugan, ikaw lang wanay lain pa. Simba ang Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O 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 Diyos. Kalimtihan imong problema, sangpit na kang Jesus. Kalimtihan imong problema, simba ang Diyos. Kalimtihan imong problema, sangpit na kang Jesus. Kalimtihan imong problema, simba ang Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. O Diyos. Yes, God. Thank you, Lord. And we'll use our voices right now to sing praises to God. Dahunog sa pagdali, kanimo lang. Dahunog! Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdali, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasang napatunan. Ang akong
sa pagdahi kanimo kanimo lang. Nahunong sa pagsimba kanimo kanimo lang. Nahunong sa pagdahi kanimo kanimo lang. Nahunong sa pagsimba kanimo kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong muha. Dili ko ihunong ang pagmaambi sa kagawasan na batunan. Ang akong lusog, iluksok-luksok, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o ipagpagpagpag sa kagawasan na batunan. Ang akong puso, iluksok-luksok, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara, o ipagpagpagpag sa kagawasan na batunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. And now, padayon ta og singgit og hallelujah. Dira sa Ginoo, amen. Sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, One, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon ang adlaw sa pagmaya, pagkahiusa, diha kaniya. Magpasalamat, tanang binuhat, mamay girinhawa, diha kaniya. Singit sa mga pagdahi, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. karon. Karon ang adlaw sa pasalamat sa kinabuhi ng punta. Di tayo hikaw, mga pagdahi, mga pag-awit, ug pasalamat. Singit sa mga pagdahi, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdahi, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon ta ang hari, daygon ta ang hari, alagaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Simbahon. Simbahon ta ang hari, daygon ta ang hari, halagaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Come on. Sige sa mga pagdahi,
Dalay ko ng atong Dios. Balaan o gamhanan ang atong Dios. Amen. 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 Praise God. Karong buntaga, aduna tayo usa ka igsuon nga magpabautismo. Musunod diha sa unang paglakang mao ang pagsunod kang Kristo sa pagpabautismo. Praise God. Atong pagpakan ng atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Amen. Adunay kalipay sa kalangitan sa usa ka kalag nga mosunod diha sa atong Ginoong Diyos. Kay kinigikan sa D group ni Brother Cornboy. Hallelujah. Si Brother Almer Rivas nga taga-Tandang Surigao Sur. Salamat sa Ginoo diri ra gyud sa Cebu nasakpan. Atong ituyan ang atong mga kamot towards our brother. Amahan namong langit nun. Pasalamat kami sa kinabuhi ni Brother Almer. Lord nga siya ni dawat diha kanimo nga iyahang manluluwas. O karon siya ni kamaog desisyon sa pagsunod kanimo. Sugod Lord sa pagpabautismo. Salamat kaayo nga siya imong himuon nga disipulo nimo Ginoo. Musunod siya kanimo sa imong tanang mga sugo. Ikaw Lord, magpakita kung kinsa ka sa iyang kinabuhi. Amo siyang gibautismohan karon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Yeah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Salamat sa Ginoo. Bago ra gina siya sa Ginoo gyud. Mga pila ka weeks, Brother Cornboy? 2 weeks. 2 months. Oh. Tudloan dayon nato ang pagsunod diha sa Ginoo. So kung naamoy mga inyong gi-disciple, ato gyud na sila tudloan kay immediately mo follow sa atong Ginoo. Dili na to dugay-dugayon kay ang katong yunok kanino, ingon siya na tubig diri, bautismuhi ko dayon. So dili na to pabuton og dugay kung naay mosunod kang Kristo Jesus sa pagpabautismo, ato dayon bautismohan. Madayon na nato pagsimba ang atong Ginoong Diyos. Amen. Dalay ko ng atong Ginoo. Balaan takos siya sa tanang natong pagday. So, atong ablihan ang atong kasing-kasing nga mahiusa sa Ginoo kung unsay atong mga kabugaton, atong ituboy sa Ginoo kay ang Ginoo matinudaanon sa iyang mga saad, matinudaanon siya sa iyang mga pulong. Padayon ta sa pagsimba, pag-awit ug pagdaig sa iyang ngalan. Amen. Let's continue to speak in tongues to the Lord. Ikaw ra gyud Dios. Nagalihok sa taliwala, simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagapamuhat ning dapit, simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagalihok sa taliwala, simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagapamuhat ning dapit, simbahon ka, simbahon ka. Mamaagit, ibuhat og milagro, tigtingting sa saad, kahayag sa kangit-ngit. Ako kong Diyos, nga mao ikaw. Pamagit,
Oh, ikaw raw ang Diyos. Hallelujah. Niya ka, nakalihok sa taliwala. Simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagamuhat ning napit. Simbahon ka, simbahon ka. Come on, church! Niya ka, nakalihok sa taliwala. Simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagamuhat ning napit. Simbahon ka, simbahon ka. Pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipid sa saan, kahayag sa kamingin. Ang aming Diyos, kamao ikaw. Pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipid sa saan, kahayag sa kamingin. Ang aming Diyos, kamao ikaw. Iha ka, nagatandog sa kasing-kasing. Simbahon ka, simbahon ka. Iha ka, kalayuan sa kasing-kasing. Simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagabago sa kinabuhi. Simbahon ka, simbahon ka. Niya ka, nagauli sa kasing-kasing. Simbahon ka, simbahon ka. Diyos, pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipig sa saan, nahayag sa kagiging. Ang akong Diyos, kamao ikaw. Pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipig sa saan, nahayag sa kagiging. Ang akong Diyos, kamao ikaw. Hallelujah! Nababayan din. Ikaw ang Diyos. Lalay-laylayin ka. Usampin media ka di mo, Diyos. Ikaw ang yun ang amon. Ikampin ang Lord God. Ikaw ang yun, Diyos. Ikaw ang imayos mo kinabuhi, Lord God. Come on. Pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipid sa saan, hayag sa kangingin. Ang Diyos, kamao ikaw. Pamaagi, tigbuhan ng milagro, tigtipid sa saan, kahayag sa kangingin. Ang akong Diyos, kamao ikaw. Kamao ikaw. Kamao ikaw. Kamao ikaw. Kamao ikaw. Come on. Kamao ikaw. Kamao ikaw. Kamao ikaw.
Tawag sa pagkinahanglan, simbahon ka, simbahon ka. Oh Lord, we just want to give you all the glory, oh Lord God. Let's continue to be in His presence. Oh, rarahe. Rakinando. Ikaw rag yung Diyos ang angay ng mong sampitan. Ikaw rag yung Diyos ang angay ng muduulan, O Lord. Bisan mo sa manamang mga problema na among maagian, O Lord God. No matter how hard the mountain is to climb, O Lord God, you have said, O Lord God, that you can even move the mountains, O Lord God. So Lord, as challenges comes to us, O Lord God, help us that we will sharpen our faith in you, O Lord God. And thank you, Abba Father, for you are so good and you are so great, O God. Oh, Kaluoy mo ay kinutuban, gikuptan mo, di buo kinabuhi ko. Gikan sa akong pambangon, hangtod sa pagwalay, awiton ko ang pagkamaayo. At ibalik ang gugma mo. kaluoy mo ay kinutuban, Gikuptan mo, di buo kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon, hangtod sa pagwalay, hawiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudanon, kanunay kang maayo ka na ako.
ka, O Dios. Itaas ang imong ngalan sa among taliwala. Dawata ang among pagpasalamat, pagpasidungog sa imong ngalan. Atong pagpakan ng Ginoong Dios, daygon ka, Ginoo. Hallelujah. Amen, amen, amen. Makalingkod na ang tanan, mauni ang ikatulo natong Domingo. Unta, kada ikaduhang Domingo ta mukuha og pagpamatuod, testimony sa kaayo sa Dios, but tungod kay naaman tay vow of purity last Sunday, we're going to do it today. So kung naa ang pagpasalamat alang sa Dios karong kabuntagon, na ay gibuhat nga maayong butang ang Ginoo sa inyong kinabuhi, palihog igsuon, ipahimangno sa kaigsuunan aron madasig pod ang uban natong kaigsuunan nga nangita pod og kasulbaran og kadaugan. Paagi sa inyong pagpamatuod atong mabati ang pagkamatinud-anon sa Dios. Sige, Sige, hangyo Mangyo, ang atong mga igsoon nga buot Tindog nga lang, papadayag, diri. palihog, atong i-share ang maong kadaugan. Brother Ranel, come on down. Magpasalamat ko sa Ginoo kay akong kadaugan nakabalhin na mi og balay. Hallelujah. And gi-provide sa Ginoo tanan. Glory to God. Amen. Thank you, Amen. Lord. Praise God. Salamat sa Dios. Kami naka-experience mig balhin og balay kaduse ka buok ka beses. So kabalo gyud mi anang balhin-balhin. Way kahumanan. Okay na pa? Napa? Tindog lang igsuon. Ayaw ka ulaw, dili Ipatingbahin para sa ang imong mga ngalan. kadaugan diha sa Ginoo. Yan akong si Ayan Mubarog. This side, karing nga side. Okay? Dali lang diri at igsuon. Yes. Ako lang ulit. Good morning. Magpasalamat ko nga last Sunday and last Wednesday so nakapareceive mi sa kailan ni Kuani Teresa then kailan ni Garza. I praise and thank the Lord. Hallelujah. Kung unsa ba Inawat to? si Kristo nga manluluwas. Praise the Surrendered Lord. his life to God. Wa ko kadungog si Anting ug mangkot sa ilo ata. May buntag sa tanan, nagpasalamat lang ko sa Ginoo nga nahuman na jud ang lockdown every Sunday makabalik na may og simba diri. Hallelujah. Jud, personal jud lahi or jud if personal ba maka anhi jud sa simbahan and nagpasalamat sad ko nga nakatabang nako sa akong parents maski wala ko nagpadayon og eskwela. Thankful gyapon ko ni Lord nga gihatagan ko niya og trabaho nga nindot og nakatabang ko sa akong parents and nagpray gihapon ko nga makasimba nagbalik si Papa kay gana siya mo balik diri. Ato Amen. sa kampuan kadiyot. Igsoon hawiri. Amahan among giduol ang banay ni Brother Willie Delgado. Ang iyang anak in town na ning kamot alang sa banay. Ginong Dios mo panalangin ka. Salamat kay matinud-anon ka sa taas nga panahon, wala kay kapakyasan, nagpabilin ka nga matinud-anon Ginoo. Wala kay paglubad sa mga panaad. So among gitaas ang kaayuhan ni Brother Willie, makabalik sa panarbaho si Brother Willie ug mawala na ang iyang sakit sa dughan ug karon Ginoo makabalik pod ug eskwela nga wala sila suliran panalapian. Among giduol sa pag-ampo, nagpasalamat nga nagmatinud-anon ka sa banay sa mga Delgado sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Daigo ng Ginoo. Salamat sa Ginoo. In town ang atong anak kamagwangan na ning kamot. Pasalamatan nako Pastor ang Ginoo tungod sa powerhouse. Ang Hallelujah. powerhouse nga diin kita nagpataliwala diha sa Ginoo matag Sabado alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag nagampo gyud sa kinabuhi ni Tatay Arnaldo Bailosis. Ani akaron nga mabalik ang iyang kusog, ang iyang Thank you, lawas. Lord. Uban ang iyang anak si Michael ug si Marie Chris. Nakiguusan na pod sa atong After panimbaw. 10 years. Pasalamatan nako ang Ginoo tungod sa mga kagayunan nga gihatag kanako nga atay mga nadisipulo ug nagpabautismo atong Domingo 5 ug karon napay umabot nga duha ay human lang usa napay usa umabot Praise God. ug ni atong Huwebes salamat nga nahimo naka-administer ta diha sa tulo ka tawo nga nakadawat ni surrender diha kang Hesukristo ni atong Brethren Pastor. Power. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Amen. Thank you, Lord. Daigo na Ginoo atong pakpakan ng Dios. Grabe ang pagpanlihok sa Dios. Napa? Kinsa pa ang mga kaigsoon. Sige, barog, igsoon, Yes, alik Brad. diri. Ayaw kaulaw. Importante, mahalaga.
nagpasalamat din ko sa Ginoong Dios nga nakasimba ko diri na lugar nga nang kuan ko ni kuan kaya yan nga nagpasalamat pud ko niya kay gipatabaw ko sa yang kuan pinsan nga. Thank you, glory for God. Amen. Amen. Praise God. Imo ba pa sa di group? Dili, taga dis Brad? Lapo-lapo. Praise God. Okay. Dahil ng Ginoo. Maayo ang Dios. Why paglubad? Si Renren. Yes. Oy. Mga nailad-ilad nito ni mga tawhana. Oy, ganina. Napo diri ganina. Diya sa Loyo. Praise God. Mabitik man tas barog-barog. Napa? Brad Tony is coming. Come on down. Real men. Dahil ng Ginoo. Maayo In din ang action. Dios. May buntag sa tanan, magpasalamat ko sa Ginoo sa safety nga mong biyahe paingon dito sa probinsya. Kay usak semana mi dito nanguli kay nasakit man gud ang mother-in-law. Oy. Gitawagan mi ba? Nya, Importante moto nga kaya na akong Brad. giuli. Basta in-law. Ano niya? Abot na mo dito. Doon na dahil ka nang nisugat ka na mo kaning revolto sa mamamiri ba? Oh. Nga tindog sa dapli. Niya, awong gugangan tao naghigda ba? Luyahon kayo kay wa man siya di sa katulog, dahan siya gibati. Unya moto nga awong giingnan nga mag-Bible study ta. Moto nag Bible study mi siya gahigda pero nimbangon gyud siya nya ning ning lingkod yun sa tubangan ba. So mo to nga akong gitudlo to nga evangelize verse bitaw. Mo to nga akong gisuportahan pug laing mga verse para makasabot siya. Salamat sa Ginoo kay paghuman sa mobile Bible study nihayag yun yung panagway. Wow. Kunya ni kuan gyud kanang nalagsik siya ba. Kunya salamat sa Ginoo kay kanang ning nikao na siya na nakuan gyud siya naulian gyud siya. So salamat sa Ginoo nga kanang ang power gyud sa mga pulong sa Ginoo naa gyud ba makaaya gyud sa tao labi na sa pagampo. Unya pagka ugma then ibisita po niya nga tiguang po silingan nga nang hupong ding tiil. So kiingnan niya nga kini atong sala gikan gyud ni sa ato kini atong sakit gikan gyud sa atong pagpakasala. So nakaingo ba nga nakakaton gyud siya sa akong gitudlo. Praise Nya, God. Salamat po sa Ginoo kung giampuan to nga tigulang nga sa iyang sakit. So ningon ng mga iyang ang mga igsoon sa usawa nga ay na lang uli ingko dili man mo pwede kay trabaho na sa kuan man pod naman sa syudad atong trabaho. So salamat po sa Ginoo no nga naayo gid akong ugangan. Amen. Sa laygo ng Ginoong Dios, Amen, ug nakaministeryo pa sa pulong sa Ginoo. Okay, naapa. Naapay mo pasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo. Pastor Shan is coming. Kuan. I want to thank God kay this week na admit ko but kanang thank God kay okay ra ko and then usapod kay I want to thank God because nag-transition me actually sa cruisers and grabe kayo it's really a joy no kay before pagsugod sa pandemic nausa tanan cruisers from the different satellites iligan ni apil namo inana. And I really want to thank God because naabot namin sa point na each satellite has their own cruisers na physical na attendance karon. And even if ang Minglanilla wala na nag-ani diri, ang Lapu-Lapu na nag-join na mo, puno gihapon mi every week. And we thank God because we believe na mubalik na ang panahon ng harvest na jud sa cruisers again. So thank God. Daigo ng Ginoo, praise Salamat. God. Naagoy mga kadaugan. Okay. Kani tinuon ay ninak. Youth works. Denise Cam. I would like to thank the Lord for His faithfulness in our lives among family because actually we're going through some financial struggles and then my my brother stopped going to school for I think for one semester because of the struggles financially. Then I thank God for the people that He used to help us na maka-eskwela balik akong brother. Then kanang it's so unexpected jud because
ako father kay wow siya maasok help from people ba, but then people are the one who are offering help to him, so it was really a very unexpected blessing. So we would like to thank God for the blessing and for the favor that He has given us, and also to the people that He used. So I give Him all the glory and all the Amen. praise. Dahil ko ng Ginoo. When you are faithful, the Lord is faithful as well. Dili magid mahimo nga usa lang nga parte. The Lord will always be there. Nakoy amigo nga naaron dire, we met on the Ministerial Association of the Philippines. So, he happened to have his son nga ma-hospitalized. Dali, Pastor Helar. Si atong papakan si Pastor Helar. Hallelujah. Namaston ni siya sa Ipil, Sambuanga. Katong pinusilay niya to. Salamat may igsoon, may buntag ngadto sa tanan. Ako gyud nga na-meet si Bishop ngadto sa amo ang virtual meeting, and then it's my first time atong sa to Pizza Nueve nga nagkita mi, and then pagkatapos it's the first time also nga na hospital ang akong anak at age of 27. Iyang first time gyud po to niya, daghang first time niya mo po nang first time pud namo nga na-admit siya, then first time pud namo nga nakapa-admit mi og Cebu. Kumuna siya nga mo ang kwan. But praise the Lord ngadto sa Ministerial Association of the Philippines nga nagpaluyog gyud namo, then akong gignan ako ang son that the whole Philippines are praying for you. Muna siya nga mo ang pasalamat gyud ngadto sa Ginoo. And then na-discharge me ni adtong 16 with the, I think ang amo ang kwan adto is more than 100,000, almost 116,000. Then the capacity being a minister, mingon gyud mi nga this is beyond on our capacity, but praise the Lord ngadto sa paggamit pud niya, the whole Philippines are supporting us. Mo na amo ang gipasalamatan ngadto sa Ginoo. Mo nang mi cry out na siya ngadto sa iyahang pwede siyang makahulam og kwarta, and then sir di jud ka pwedeng makahulam og kwarta tungod kay gikinahanglan ang imong signature. Ang ako ang wife dili pud siya pwede nga maka loan tungod kay ngadto sa kinahanglan pud iyang signature. So all in all ngadto sa ilahang duha, ang akong wife naa sa DepEd, ang ako ang son naa sa PNP, dili gyud sila pwedeng maka-loan ngadto sa then. So what we should do ngadto sa to ang almost 117,000 nga kuan aside ngadto sa mo anang na down ana mga 25,000. Ingon ko, Lord, this is yours and this is yours. Mo nang anak yung 16 maigsoon, we cry out unto the Lord, and then we praise the Lord at His own time, naka-discharge yun me. And then pagkatapos, today, ni adto mi dito sa Karka, we are so blessed ngadto sa padayon gihapon nga mga pagsuporta o mga pagpanglihok sa Ginoo. Ingon nato, gikan sa churches nga dito sa Sibugay, and then dito si Pastor Joy, nagpadala siya, si Bishop, si Congressman Doming, and then silang Sir Iman, nag-facilitate sila ngadto sa DSWD, and then pagkatapos. And then, there are so many people nga gigamit gyud sa Ginoo. Ug mo nang amo ang pasalamat niya sa first time namo, and we are praying nga dili na gyud pud mausab. Mo na amo ang pag-ampo. And then, nakurat mi ngadto sa declaration sa doktor sa Dipolog nga cancerous daw ang iyahang mga lymph nodes o katong sa iyahang ilong. Mo da iyahang declaration mo to nga we will go through ngadto sa Cebu. And then, all in all, amo gyud nga nasinati ug gipasalamatan ang Ginoo sa mga pag-ampo, sa mga pagsuporta, sa mga pag-encourage ngadto sa matag usa. And one of that, ngadto si Bishop Noel, ako gyud nga gipasalamatan ngadto sa amo ang bisan pa man sa among fellowship within lang ngadto sa virtual. And then pagkatapos very accommodating kayo si
Bishop Noel, and then pagkatapos, mo feel lang yun o kaulaw ang ako ang family, my only son, o ako ang wife, mo tong dito gid sila nangin comfortable sa karkar. Pero mo na siya nga ang tanan gayud nga mga pasidungog ug pasalamat ako gyud nga ginabalik ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Ginoo, praise God. Salamat. Naratol in town silang pamilya. Uni ko iho, nasakit, giingnan sa doktor nga, cancer. So, ikaw, bidi ko yawan. So, nidagan taon, dali dirig Cebu, unya, dili dahi cancer, Virgo di ay. Awa na ko, may na lang, kumidya rato ikso. Pieces. Pieces. Scorpio. Okay, wala na, atong pakpakan ng Ginoong Dios, dahil ko ng Ginoo. Salamat sa Ginoo. Praise God, praise God. Praise God. Maayo ang Ginoong Diyos. Amen? Amen. Ako nagpasalamat po sa atong Ginoong Diyos kay finally nahuman na gyud ang operation sa akong mata. Duha na ka mata ang gioperahan. So, salamat kayo sa Ginoo. Lahi ra gyud nang maklaro imong pananaw o kanang di maklaro di ka kabasa. Di ko ka drive tungod sa maglisod og drive. Kay bisag lahi ang pananaw, nag-drive naman gyapon ko. Pero lisod na dyan siya kaayo. So thank God for the provision. Salamat sa success sa operation. Atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos. Maayo kayong atong Ginoong Diyos nga kaigsuunan. Amen? Sa dilita mo pa dayon, pwede na ito iampo ang anak ni Pastor. Si Dave Lester. Si Dave Lester. Let us all stand up and let's pray for Dave Lester. Father, among gidala sa pag-ampo si Dave Lester. Lord, salamat sa kayuhan niya, Ginoo. Lord, bisan pa kining gisulti sa doktor. Lord, mubaw kini sa imong pulong. Sa samad ni Kristo siya naayo na. Ni-rejoice kami, Lord, together with the family, tungod kay imong gi-providean ang tanan nilang panginahanglanon. Ug sa ilang pagpa-check up ugma, salamat nga maayong report ang ihatag sa doktor. Ug sila makapauli aron mabalik sa normal nga dagan sa kinabuhi o God. Father, you are so good. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. You may all be seated. Salamat kaayo sa atong Ginoong Diyos. Amen. Actually, Pastor, excited unta may kamo ang first unta namo nga mupuyo sa among balay. Amo gyud ang gigam magpamaagi no sa pagtukod sa balay, nagunahuna gyud mi nga natay mga pastor nga i-host, so we have guest rooms for family and for single para sa mga pastor. So my husband was very excited. Ingon siya first din natong bisita dire. Anyway, napay mga ubang higayon. Amen. Ba atong abrihan ang atong Biblia sa Malakias 3. Padayonon nato ligo ng atong pagtuo mahitungod sa ikapulo. Atong nakitaan nga adunay mga panalangin, adunay saad ang Ginoong Dios kung kita magdala sa iyang ikapulo ug atong mga halad diha kaniya. Sa verse magsugod kita sa akong sugdagbasa sa 7 at sa 12. Sukad pa sa panahon sa inyong mga katigulangan, wala kamo magsunod o magtuman sa akong mga tulumanon. Karon, balik kamo kanako, ang Ginoo nga magagagahom, o ako mo balik kaninyo. Apan mangutana pa kamo, unsaon na mo pagbalik kanimo nga wala man kami sukad mo biya kanimo. Mangutana ako kaninyo, may himo bang kawatan angko sa tao? Murag imposible. Apan kamo, gikawatan ninyo ako. O karon mangutana pa kamo, sa unsang paagi kanamo gikawatan? Gikawatan ninyo ako kay wala kamo maghatag sa inyong ikapulo ug mga halad. Mao kana nga gitunglo ko ang inyong tibuok nga nasod. Karon aghaton ko kamo nga sulayan ninyo ako ang Ginoo nga makagagahom. Dad-an ninyo ang tibuok ninyong kapulo sa bodega sa templo aron may pagkaon diha sa akong templo. Kung himuon ninyo kini, padad-an ko kamo og ulan og hatagan og maghinubrang panalangin. Dili ko tugutan nga kaunon sa peste ang inyong mga pananom.
ug ang inyong mga ubos o ubas dili mga larag. Tawgon kamong bulahan sa tanang mga nasod kay maayo ang inyong yuta. Okay? So, naghawa-awhag ang Ginoo nga mobalik ta kaniya. Atog yung makitaan nga kung dili ta maghatag kapulo no, nagkalayo dito sa Ginoo, nagpalayo. Mao na nga ang Ginoong Dios nagaawhag ka nato, balik mo nako. Unya nangutana mga tao. Unsaon na mo pagbalik nimo? Inanan Ginoo, pinaagi sa ikapulo og mga halad. Magsugod gyud na dito ang atong mga bahandi. O atong nakit-an nga adunay mga panalangin. So una nga panalangin mao ang pag-abri sa kalangitan. Abri ang langit. Amen? Kaysa kaninyo nagpuyo nga abri ang langit, ibabaw kaninyo. Amen. Lahi ra gyud kung ang langit sarado o ang langit abri. Kung ikaw papilion, pili agyod nga abri ang langit. Ikaduha, ingon siya nga adunay naghinobrang panalangin. Unsa mga kaigsuonan? Dili lang panalangin, naghinobrang panalangin. Kisay gusto ninyo naghinobrang panalangin? Amen. Ikatulo, pagbadlong sa peste. So dili kita ang mubadlong, ang Ginoo ang mubadlong mismo. Ikaapat, pagkamabungahon o pagkamalampuson. Kaya ang imong kinabuhi mabungahon, ang imong gibuhat, ang imong negosyo, ang imong pagpanarbaho, nga ikaw magmalampuson. Unya ang end result niya na ang mga tawo mingon naron nga bulahan ka. Okay, dili ikaw ang mag-ingon bulahan ko, kung dili ang Ginoo, ang mga katawhan nga imong palibot. Mingon sila, bulahan ka. Makita nila sa imong kinabuhi, makita nila sa imong panimalay, makita nila sa lahira imong pamilya, lahira imong kinabuhi. Sila mismo, ang mga tao nga dili magtotoo sa Ginoo, sila mismo moingon, bulahan ka. Ikaw bulahan. Amen? Kasi gusto ana, mga kaigsuunan, imong mga relatives nga dili sila born again, sila mismo musulti, lahi ka, bulahan ra gyud ka. Nganuman, tungod kay ikaw nagdala sa ikapulo sa Ginoo, ikaw naghatag og himaya, nag-honor sa Ginoo pinaagi sa ikapulo ug sa atong mga halad. Og tanan mga bulahan moingon og amen, amen. Gidala ba ninyo ang ikapulo ug ang halad sa Ginoo? Amen. Okay? Sa atong pagsimba, dili lang ang atong ballpen ug notebook ug Bible ang dadon, kundi hasta ang iyahas sa Ginoo. Ang ikapulo ug atong mga halad dadon nato sa atong Ginoong Dios. Kung kinahanglan mo envelope, isa lang inyong kamot para hatagan mo envelope. Okay? Pero I believe inyo na nang giandam sa inyo palang panimalay, inyo na nang giandam og kamo naa diri para sa og nagdala sa ikapulo og sa mga halad. Okay? So naagihapon tayo mga ushers, mo ana lang sila palibot diha sa inyo ha. Ihatag lang, ihulog lang og sila ra ang magdala ni ani diri. Kamusad nga naa sa Facebook Live, ako kamong giahawhag, tumanon gihapon nato ang pulong sa Ginoo. Pwede na ninyong buhaton pinaagi sa fund transfer or during the week, ari mo diri sa Praise Cathedral. Atay mga staff diri or butang lang sa box, and we believe ang promises sa Ginoo mahitabo sa inyong kinabuhi. Magampot ang mga kaigsuonan. Ginoong Jesus, ikaw ang tinubdan sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa tanan, Ginoo. Kung wala ka, walay panalangin nimo, wa kami madawat, Lord. But God, gihatagan mi nimog trabaho, gihatagan mi nimog negosyo, gihatagan mi nimog kusog, gihatagan mi nimog pabor, o Lord, nahimo kaming successful, God. Mao nga aduna kami mga bunga, adunay prutas, adunay ani, aduna kami income, Lord. O Ginoo, amo kang hatagan og dungog. Kining tanan gikan kanimo, Ginoong Dios. Kami imo lamang mga stewards. O Lord, among gidala ang ikapulo nga imuha. Og bisan pa ni ana, iubanan namo sa among mga paghalad diha kanimo, Ginoong Dios. Og among mga panaad, amo kining gidala, og amo kaning ihalad diha kanimo, Ginoo. Salamat sa imong mga saad. Salamat sa abri nga langit.
Lord, panalangin nga naghinobra. Salamat, Lord, sa pagbadlong sa peste sa kinabuhi, Ginoo. Ug ang mga katawhan magaingon nga kami imo gayong gipanalanginan. Bulahan kami nga imong mga katawhan, Ginoong Dios. Kini among gihatag kanimo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. Praise God. Amen. Time to give back to the Lord. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. I remember the night back in late November. I was out in the cold, I was alone praying for answers. The storm was loud, but it couldn't tell me nothing. The fire was wild, but it just left me struggling. You're moving the stillness, you're moving the stillness. Closing the distance, now I can feel it. Now I can feel ya. Ooh, wow. Your voice isn't hidden, your voice isn't hidden. I just gotta listen. Listen. I hear you whisper, can you close? Close, close. I hear you whisper, can you close? Close, close. I hear you whisper. I've been looking for you, trying to find the courage to wanna regret not taking the step toward my purpose. I'm waking up, taking a new perspective. The night was long until I got the message. You're moving the stillness, you're moving the stillness. Closing the distance, now I can feel it. Now I can feel ya. Ooh, wow. Your voice isn't hidden, your voice isn't hidden. I just gotta listen, listen. I hear you whisper, can you close? Close, close. I hear you whisper, can you close? Close, close. I hear you whisper. And I will not fear. I know you're right here. No matter where I go, I know I will never be alone. And I will not fear. I know you're right here. And no matter where I go, I know I will never be alone. Oh, I know I will never be alone. Oh, I hear you whisper, can you close? Yeah. Close, close. I hear you whisper, can you close? Close, close. I
atong pakpakan ng Ginoo sa atong mga igsoon. Praise God. Hatagig pahiyom imong tapad ug nang mayong buntag samtang ilang gipasiga atong suga. Kanang pahiyom ba nga malingaw kag tanaw sa iyang naong. Dili ka masubo. Dili ka mubati nga nganong naamang ka. Mayong buntag. Maayo ang Dios, amen. This week has been a very wonderful week. Nakagawas mi, ako may nagbantay ni Chanel. Salamat sa Ginoo kay wala ray lisod nga panghitabo kay nireklamo magudjag sakit iyang dughan. Nya mo sakit ka lang iyang dughan, mo sakit masadang ako. Manang salamat sa Ginoo. Char ka karon. Sa inyong mga bata dito kay bawo kung tinuod ba ni ilang gibati o di. O ganahan lang mo suway kung unsa ng ospital nga naay COVID ang environment. Hay, mayong Ginoo, amen. Pasalamat ug Gisus na human ang karong si manahuna very trying week. Di ko kagawa sa ospital, kutubra ko sa ospital kay ako may bantay, nasa lang mga restriction. Bisag negative COVID si Chanel, di ko gihapong mugawas-gawas kay ilang policy. Pero salamat. Kung namin na mo sa Facebook Live, padayon na nag-awhag, nga gamita ang kahigayunan, tawaga, imbitaha, gamita imong kusog, pagka amahan, inahan, ate nga to si mong igsuon, ug dada sila sa panimbahon, aron sila makadungog sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios mao'y rason nganong magmadaugon kitang tanan. Amen? Atong ablihan ang atong mga Biblia, si Isaiah kapitulo 61, Isaiah 60 verse 1, Isaiah 60 versikulo 1. Bangon o Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo nagdangag na diha kanimo. Amahan, tudloy kami karong kabuntagon sa pabilin ug padayon namong pagtuki ug tuon sa imong pulong, mupauli kami nga nangausab ang unahuna ug naay kadasig nga ikaw Ginong Dios ang magduma kanamo sa ngadto sa dapit nga gusto nimo kami nga moabot ug moadto aron ang imong ngalan mahimaya ug kada adlaw makita sa tawo nga naay Dios nga among gialagaran nga nag-amuma sa matag usa kanamo sa matag adlaw. Gamit ako Dios imong alagad aron imong pulong mapadayag sumala sa imong tumong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Dahil ko na Ginoo ako, excited kay kuno every time mungadto ta sa panimbahon, magtuon sa pulong sa Ginoo. Kaingon ng Dios ang kamatuoran mao'y maghatag nato sa kagawasan. And we don't want us to stay in bondage. Di taganahan nga magpabilin ta sa pagkaulipon, magpabilin ta sa atong sayop nga pangunahuna, kay ang gingharian sa Ginoo naglihok paagi sa kahayag. Ang kaaway naglihok paagi sa kangitngit. Ug ang kahayag mauna ang pulong sa Ginoo nga muhatag og lamdag sa atong mga pananawon. Nitanaw kita sa pipila na ka mga pagtulunan bahin sa padayon nato sa pagtubo, padayon nato sa pagprogreso sa atong kinabuhi. Atong gilantaw ang gahom sa pananawon, gisundan nato sa gahom sa pagtuon o pagkakat-on, pagdawat sa mga kamatuurang iyahas Ginoo nga usbon ang atong mga sayop nga pangunahuna. Ikatulo na atong gitanaw ang gahom sa relasyon nga naa ay pagpamuhat ang Ginoo nga naa sa atong mga relasyon. Ikaupat, atong gitanaw ang hingpit nga mas labaw nga panghunahuna nga magdala nato sa kadaugan ug sa niaging semana gitanaw nato ang gahom sa pagkamabungahon. Kung ikaw mabungahon, ang pulong sa Dios nagsulti nga naagyod ang panalangin sa Ginoo. Anaa mo mahatag sa Dios ang iyang mga saad kay naa sa imong pagkatao ang pagkamatinumanon nga magdala ngadto nimo sa pagkamabungahon. Ug karong adlaw, and by the way, ato nakatunan ning aging semana mga simpleng kinaiya sa pagpaubos o pagkamainubsanon. Unsa tong tulo ka butang nga atong assignment nga buhaton unta nato this week? Musulti ta og una unsa isulti? Palihog. Ikaduha, pangayog pagpasaylo. Anaro na nato, no? Dili na ingon kay naa atong naisgutan. Dili na siya GMRC lang, pero kinaiya na sa Biblia nga angay natong makatunan, nagpakita nga ikaw mapainubsanon. Ug ikatulo, magmapasalamaton. Karong adlaw, mungadto ta sa
unom ug mao ni ang subject nga pabor, favor of the Lord. Unsa man ning pabor nga angay natong sabton? Sa taas ka panahon ato manggong gilantaw ang pabor nga unmerited favor. Gidefine nato na siya as grace, okay? Favor or grace synonymous unya atong gilantaw nga mauna dili na nimo mabuhat sa imong kaugalingong kusog o dila nimo makuha sa imong kaugalingong abilidad. Kana grasya ra gyud na sa Ginoo. Ug atong tanawon karong kabutagon kung sakto ba na nga panghunahuna ug mao ba gyud kana ang gitudlo sa Biblia. Karon kung atong pagtan-aw sa Biblia nga ang gitawag nga pabor lihok ra gyud na sa Ginoo, then naatay makita nga kasaypanan sa dapit-dapit kung asa ang Dios nagtudlo nga dili lamang ingnana unta ang atong panabot apan atong sutaon pag-ayo unsa bay gisulti sa pulong sa Ginoo bahin ana nga pulunga aron mausab ug ang atong paglihok mausab pod. Okay, atong sugdan, atong tan-awon sa sinugdanan ang kahimtang sa Israel. 430 years, 430 katuig nga naulipon ang nasod sa Israel, wala sila'y panag-iya, wala sila'y maangkon nga ilaha. Ang tanan nga gitawag nga ilaha, gikuha tanan kana sa Ehipto, pagkamatay ni Joseph, ang nisunod nga parao, way kalibutan sa nahitabo sa history, o gitangtangan nila ang tanang katungod sa Israel, o gikuha nila ang tanan nga ilaha unta. O nahimo silang ulipon sa 430 kapanuigon. Ingon sa Exodus 3:21, Exodo 3:21, himuon ko nga tahuron kamo sa Ehiptohanon aron inigbiya ninyo dili kamo manglakaw nga way da. Himuon ko nga tahuron kamo sa Ehiptohanon aron inigbiya ninyo dili kamo mulakaw nga walay da. So atong tan-awon igsoon, una nga pagtulunan unsa may mabuhat sa pabor sa Dios kanato. Kung naa magyud ay gitawag nga pabor nga ihatag sa Ginoo, unsa may mabuhat ni ana. Naa bagyud nay pinasahi nga pagpanlihok ang Ginoo alang sa mga misalig ug mutuo kaniya. Ug unsa may trabaho, unsa may angay natong buhaton, unsa may atong pangunahuna nga angay nga usbon aron ang pabor nga kung naa manggalina sa Biblia ato gyud nang mabuhat. Karong kapuntagon atong tan-awon ng mga praktikal nga mga ehemplo unsaon nato makuha ang pabor nga gisulti sa Biblia. So atong sundan unsa may mabuhat sa pabor kung atong lantawon sa nasod sa Israel wala sila'y panag-iya. There were nothing, they were nobody, they have nothing to be proud of. Wala gyud sila'y bisan usa nga ikahambog ug maangkon nga ilaha sa ilang ngalan. Tungod kay ulipon lamang sila. Ug tungod kay ulipon sila igsoon, wala gyud sila'y katungod on their own. Kung masuko ang ilang amo, di malipay ang ilang bossing, they could die at any moment because they are all under the grace of their slave master. Ug sa tinuod igsoon, no, magisgod kalintag kawadon, so sama sa nasod sa Israel, sa Biblia, naagaling ka sa kawadon, naanay rason. Sa Biblia, kung naa ka sa wadon, unsa? Dili ka pwedeng mungadto sa dapit nga naay kawadon nga way rason. Di ka mahimong moingon sa Ginoo, natawang kong pobre, mga matay ming pobre. Unya una-unaon dahil itong po nga nagsulti nga, putot kong nataho, putot kong mamatay. Di mo na tinuod, wala na sa Biblia. Ang gisulti sa Biblia, okay nga wa ka, negative ka, nga ikaw usa na kailas Ginoo, pero sa siguro, kung magpabiling ka sa kawadon, unya nakaila na ka Ginoo. Para asa ang pulong sa Dios, para asa ang mga kausaban nga iyang gipahimangno, para asa ang iyang pagtulunan aron ta mausab. Kung sa imong kawadon niadto hangtod karon, kawadon lamang gihapon. So kung mungadto ka sa pangunahuna nga kawadon susama sa nahitabo sa Israel, naay rason ang kawadon. Dili na ingon nga, pastor, maay ka kay nitubo magukag Manila, pastor, kay mo na, maay ka kay nakagraduate ka, mo na. Mangita galing kag rason aron ma-justify ang imong pagkakawadon, magpabiling gyud ka diha igsuon. Kung dinha ra kutob ang imong maabot sa imong utok, dinha ra gyud ka kutob. Kay ingon sa Biblia, kung unsa imong gunahuna mao ka. So kung gusto kang mausab ang imong ugma, mag-usab gina sa imong una-una.
Ingon sa Roma 12:2 atong gitun-an nga ang transformation, ang kausaban sa imong pagkatao magsugod sa imong unahuna. Ang paglaba, paglimpyo, paghanay sa imong unahuna, malimpyuhan lamang kana paagi sa pulong sa Dios. So ang pulong sa Ginoo may mukuso-kuso mo, laba mo, atong tawag sa negative term na nato ron karon sa atong panahon, gitawag nga brainwashing. Na brainwash ka. Pero kung imo nang unahon ang brainwash is not a negative term. It's literally cleansing of the mind. Pero tungod kay gigamit man na a negative term, we think that the word brainwashing is wrong. But in the scripture, that is what the Lord requires of us. Nga be ye transformed by the renewing of your mind. Gikinahanglan usbo nimo imong unahuna paagi sa pulong sa Dios. So kung mausab ang atong unahuna, tungod ka na kay naay rason nga nung giusab og mausab, ug ang basihanan sa kausaban magagikan sa pulong sa Ginoo. Ing na imong tapad, kinahanglan na ka mag-usab. Ina imong tapad, kinahanglan kang mag-usab. Wa gyud naminang kinahanglan na gyud ka mag-usab. Ya sumpayan ni para karon Pasko na akay mahatag. Mayong buntag. Now, ingon ang Biblia, ang pagkawadon sa Israel na ay rason. You can go back to Israel history. Dili sila nahimong ulipon tungod kay nahitabo lang. There is a reason at a point of their lives nga nahimo gyud silang ulipon tungod kay ang nisunod nga parao way kalibutan sa natabang sa angkan ni Joseph ngadto sa nasod sa parao. Kaning una-una bitaw nga mag-una ka, taga Kamagayan magkukupastor nagtubo. Ako taga Pasil magkukupastor, ako taga Tangke. Ang among lugar pastor, basta gikan galing kag Tangke, wag gyud kay ugma pastor. Mura kag nagingon nga naabay maayong tao gikan sa Nazaret. O gikan kag Tundo. Ang atong hunahuna, ang atong pagkatao nagadepende didto sa dapit kung asa ta nagtubo. Niadto sa bago pa mi diri, naay nagsulti gyud nako, naay eskwelahan sa Alopes unsaon pag 1 2 3. Tinuod na nila hantod sa si Mayor nangusog na si Mayor Osmeña at the time gipahi. Ilimpyuhan gyud na kuno ng lugar. Pero ang puntos nga ang lugar, ang luna kung asa ta nagtubo, atong gamiton nga rason nganong ingnana ang imong pagbati o huna-huna ug dili ka gusto nga magdaog kausaban. Ug mauna ang gustong ipahimutang sa Ginoo nga ang kausaban dili tungod kay ang imong panghitabo sa gawas ingnana ug ingnana nagyud ka apan magagikan sa pulong sa Ginoo. Mo nang importante ang atong relasyon sa Dios. We'll talk more about that, the Lord willing, sometime. Pero ang atong kasinatian sa pulong sa Ginoo uban sa atong mabaw ra kaita sa atong pagkakristohanon, simba uli, basa, ginagmay, wagi arrival ang Ginoo, puro departure. Way pagpamuhat ang Dios sa atong kinabuhi. Mo ni atong gusto. Tarungay man ni kinabuhi, dili man ni ingon nga relihiyon. Dili man ni ingon nga lahi day kag tinuhuan. Ikaw usab na ako tinuhuan. Mutuo ko Ginoo, tuo ka. Oh, tuo kag Trinity, tuo ka. Oh, pareho tag tinuhuan. Adi makakatoliko. Katoliko man ko kay ingon sa Biblia, ang word nga Catholic universal. So usa ka tabo nga lawas. Pero dili ko Romano Katoliko. Palahi din ang imong reliyon. Igsuon no, mo ingong gali kag lahig tinuhuan. Pura kag nagsulti, kami pangunahuna, pang Diyos nun, ikaw pangunahuna, iyawanon. Muna'y lahi o tinuhuan. Amen? Pangutan na imong tapad, Diyos nun baka o yawanon? Kung di ngalin, pareho ratag tinuhuan. Amen? Nayawaan na ning uban. Mag-usab na kita. Now, sa panahon sa Israel, naay gisulti ang Biblia nga nag-usab sa ilang kahimtang. Ingon sa atong gibasa sa Isaiah sa atong teksto 60 verse 1. Bangon Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahayag. Kay miabot na ang usay igsuon kahayag. So naa ka sa kangit-ngit, kung naa ka kalisdana, naa ka sa sayop nga dapit, sayop nga panghitabo, sayop nga kalihukan, sayop nga grupo, sayop nga pampanlihok, naa ka sa kangit-ngit. Pero angay moabot sa imong kinabuhi sama sa plano sa Ginoo nga moabot ka sa kahayag.
Kung naa ka sa kalisdanan mo abot mo tunga ang kahayag sa Dios, matangtang gyud ka sa kalisdanan. Dili pwede nga na ang Ginoo niya magpabiling kang kabos. Ngano man, para asa ang Ginoo, para asa iyang pulong, para asa iyang dihog, para asa iyang panalangin. Nganong muhatag pa man sa ani kung angay kang magpabilin sa kalisod? Kung may tuo ka nga angay kang magkalisod, nganong manarbaho pa man ka? Kay kung nituo ka nga ang Dios gusto kang magkalisod, ayaw na lang pagtrabaho. Para magkalisod yun ka. Amen? Ay, manarbaho pa man ka. Tuo man ka nga ang tao angay magkalisod. Ayaw na lang pangitag trabaho. Ayaw na pangitag panalapian kay automatic yun na igsuon. Sige lang kagkatog. Yung ng Biblia, magsige katog mo abot ang kalisod susama sa mga bandido. So atong husbon igsuon ang atong mga pagpanabot no aron naa gyud tay kasikas nga mahitabo sa kasing-kasing nga dili ka magpabiling inani ra gyud mi, mao ra gyud na. Igsuon mayong buntag. Hinaot makamatngon, makamata na ta. Amen. Salmo 100 ngadto sa Salmo 89:17. Salmo 89:17. Ikaw ang ilang gipasigarbo nga ilang kusog tungod sa imong kaayo magmadaugon kami. Ingon sa NIV English, for you are their glory and strength, and by your favor you exalt our horn. And by your favor you exalt our what? Unsay gipataas sa Ginoo sa iyang pabor? Ang horn o sungay. Horn, sungay. Ang sungay nagsimbolo kana sa pagpasidungog sa usa ka tawo. When you see the Bible talks about horn, it talks about authority, it talks about the glory of that authority, and that horn symbolizes the glory of that authority in human or in a country or asa man galing nga dapit nga angay kanang sungay ato man gud mo hunong tag sungay yawa dayon dili. Inga sungayan man gud na. Ang sungay sa Biblia nagsimbolo sa katahom, nagsimbolo sa iyang pagkahalangdon o sa tao pa kung naa kay horn, naa kay purong-purong susama sa sungay, maayo ka nga tao o naa kay ngalan, so to speak, sa imong pagdagan. Mo nang ingon ng Biblia no sa NIV that you will 89:17 For you are their glory and strength. By your favor, you exalt our horn. Imong gitaas, gipasidunggan ang among pagkatao. Now, samtang wala kay kahayag, samtang wala ang pagtungha sa kahayag sa Ginoo, magpabilin ka sa kangitngit. Atong i-translate. Samtang naa ka sa kalisdanan, nagpabiling ka sa kangitngit. Samtang wa pa miabot ang kahayag sa pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, magpabilin ka sa kangitngit. Samtang nagnaa ka sa pagpuyo sa kasaypanan, magpabilin ka sa kangitngit, hangtod nga ang kahayag sa Dios mo tungha ug mapakita ang kasaypanan sa kangitngit nga imong ginapuy-an. So atong makita igsoon ang pabor sa Dios mahitabo tungod kay naa siyay kahayag nga giduma nganha sa imong pagkatao. Salmo 102 versikulo 13. Salmo 102:13. Kaluy-an mo ang Zion tungod kay miabot na ang gitagal nga panahon nga ipakita mo ang imong kaayo niya. Sa in English, ingon diri sa King James Version, thou shalt arise and have mercy upon Zion for the time to favor her, yeah, the set time has come. NIV, you will arise in compassion for Zion, for it is time to show favor to her, the appointed time has come. The appointed time has come. Now, naay other school of thoughts, no? Kanang pagtunga sa kahayag, mura kuno nag-inisyatibos Ginoo. Well, probably, pero ang kahayag mong digsuon, naapoy atong matawag nga pagpili sa tao. Naay usa ka tawo na nahulog ang iyang sinsilyo didto sa kangitngit. Naglisod siya. So ngadto siya sa kahayag, didto siya nangita. Ingon to niya dapat, nganong sa may magipangita? Nahog ang akong sinsilyo. Asa man di mo nahog? Didto sa kangitngit.
Wa hindi mo ka mangita. Adi mo ko kita dito kay ngit-ngit ngan basig diri ako makitaan. Murag nangit-ngita na noon igsuon. Na usahay ba ang atong pagpangita sa kahayag wa nato gitarong. So ingon na Biblia, moabot ang panahon sa kahayag. Usahay gipakita nas Ginoo nga imo nang makapot pero wa ka moduol sa kahayag. Tungod sa garbo, mas maayo kang laki, mas maayo kang munahuna kaysa tao nga nagda sa kahayag sa Dios ug tungod sa mga sayop nga mga pagbati. Pero sa Israel igsuon naglihok gyud ang Ginoo nga ang Ginoo ang nitungha ni tumaw aron magpakita sa iyang kahayag. Now, naay panahon nga ang kahayag mo abot gyud. Dili gyud ka pasagdan sa Ginoo nga magpabilin sa kangitngit. Mo abot gyud ang kahayag. Susama sa pagpuyo sa pagpakasala, hatagan gyud kang kahayag sa Ginoo aron dili na ka magpakasala. Mo abot gyud na kay plano man sa Ginoo nga way magpuyo dinha sa kangitngit. So kung atong tan-awon, ang kahayag sa Dios pabor na niya. Usa na sa paagi ang Dios nga mohatag kanato og sakto nga panabot. Ambot no, kay bawta sa sayop, pero piliun nato ang sayop. Kay bawta nga, kung masakpang ka, madaot ka, buhaton lamang gyapon. Remember katong storya nga na no left turn? Alas 10 sa gabi, no left turn siya, niya, gipara siya sa sitom, inyong sitom, kita ka dako kayo, no left turn, ingon siya, yes sir. Nganong ni no left turn man ka, kay baw man ka nga no left turn, wa man ko kita nimo sir. So, kay baw na ka ba? Niya, ang nahitabo, sala pa sa sitom. Nagpakita unta ka sir, kung nakita ka na po sir, di ko muliko sir. Tago man gud ka sir. Gipagawas taon nga ang katubang traffic enforcer naka sayop ngano nagtago-tago. Gipa-imply pa nga mangurakot siguro ka sir ngano nagtago-tago ka diha. Ingon taon sa sitom, dong nangita gyud kog mga bulastog kanang mga taong di mutuman sa trapiko para masakpan. Aw, pasaylo ata sir. So, sabto na to, moabot ang kahayag, kay ang planos Ginoo ay anak niya nga magpabilin sa kangitngit. Na kung atong tanawon ang kahayag, susama na sa pabor sa Dios. Ang pabor sa Ginoo, pagtungha ni ana, usbon ang atong kasaypanan nga pangunahuna. So kung atong tanawon, kay ingon man sa Bible, no, sa atong gibasa sa Salmo 102, di abot na ang panahon sa pabor. Di abot na ang panahon nga sila makakaplag nagkahayag sa Ginoo. So when you talk about the time of favor or ang panahon sa pag-abot sa pabor sa Dios, nagisgot na sa paglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi. So ingon sa pulong sa Dios nga niabot na ang panahon sa pabor sa nasod sa Israel. So kung atong tanawon, I look at the English dictionary sa word nga favor. Kay atong mindset man gud kung favor gali it's a one-time supernatural breakthrough. And we always equate grace as the favor of God, which is in a sense, very true, nga ang pabor mao'y gracias Ginoo o kana unmerited favor. You cannot earn it. There's nothing you can do to get what God can do. Pero kung atong tanawon sa definition, ang word nga pabor lahi sa atong naandan nga pagbati una-una. Ingon sa in English, no, the word favor means approval o pag-approve, support, liking for someone or something. So ang pabor di ay mao ang pagkagusto sa isa ka tawo o ganahan ka sa usa ka tawo. Sa katrabahante, maayo siya mo trabaho, giganahan ka niya. Mubati galing ka gana ng tawhana kay maayo siya mo trabaho, naka-earn ka og favor, nakakuha ka og pabor. Okay? So sa definition pa lamang sa in English, dili siya unmerited, pero gipakita nga kana ang pabor usa ka pagbati sa usa ka tawo ngadto sa isa sa ka tawo tungod kay naa siya gibuhat nga maayo nga giganahan ka. Sa laing definition sa verb, it's a feeling of approving somebody. Okay? Na kay pagbati nga hatagan og pabor ning tawhana tungod sa iyang binuhataw. So, naay pabor gyud ang Ginoo. Na unsa may ato makita sa Biblia nga gibuhat sa Dios bahin sa pabor. Atong tanawon sa kinabuhi ni Jesus, Lucas 2:52. Lucas 2:52 ingon sa Biblia, ug si Jesus nitubo sa kaalam, sa iyang pagkatao, ug sa pabor ngadto sa Ginoo ug sa katawhan. Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. So ang pabor di ay sa Biblia, it's between, not between, duha ka butang. Pabor gikan sa Dios
og pabor gikan sa tao. So if you want the favor of God, it has to be connected with God, and then as a result of the favor God has for you, hatagan kag pabor dinha sa katawhan. Kay si Jesus nagtubo sa duha ka pabor, pabor sa Dios ug pabor sa katawhan. Now kung may kalitag pabor sa Ginoo, kana klaro wa kay mabuhat ana as far as kanus-a mo tungha. Pero kung naa kay gibuhat nga ikalipay sa Ginoo, atong masulti nga posible gyud kang paboran. Kung ikaw nagmatuto, kung ikaw nagpadayon sa pagtubo, ikaw nagpadayon sa pagsangyaw sa mayang balita, ni matuto kag laing katawhan para maduol sa Dios, dako kaayong puruhan susama sa gisulti sa Ginoo nga ang pabor sa Dios maanaa diha kanimo. Now, susama pud ni sa gibuhat ni Maria. Remember Mary? Mary, the mother of Jesus, the Bible said that, Mary, you are blessed. Ang gisulti sa Bible dito nga, blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, who is Jesus. So, sa kaso ni Maria, walay na-record nga si Maria nagbuhat og mga dakong kahibulungang mga butang para sa Ginoo. Pero ilado lang nga si Maria matinud-anon og naay kahadlok sa Dios. Pero gipili siya nga mahimong inahang pisikal ngadto sa pagkatao sa manluluwas. Muna, pabor na sa Ginoo, kay wa kay mabuhat ana, pagpili na sa Dios ug mao ang Dios ang nipahimutang niana. Another example nga atong makita nga Dios lang gyud makalihok. Makita nato katong kang Isaw ug kang Iso. Unsa man ang atong kanon bitaw paniud to? Isaw na no? Lahi. Katubitaw kang kinsay iyang twin brother? Si Jacob ug si Esau. Unsa may nahitabo dito? Ang sulti sa Ginoo, Jacob whom I love, and Esau whom I hated. So ato makita nga naay pangpanlihok sa Ginoo nga iyaha. Pero imo pong makita naapoy rason nganong quote unquote Jacob whom I love and Esau whom I hated. Naay rason nga dili po siguro ang Ginoo nga naay quote unquote pabor-pabor sa katawhan apan naa siya'y klaro nga saktong panghunahuna nganong moingon ang Biblia gipaboran si Maria. Kumulantaw kasi ang kinabuhi, naa siya'y pagkamatinud-anon giklaro sa Biblia, o kumulantaw ka kang Jacob, naapoy gibuhat si Jacob nga nakadaot pero mas labaw ang pabor nga gihatag sa Ginoo kang Jacob tungod kay naapod siya'y kahadlok. In fact, dinagikan ang nasod sa Israel sa kinabuhi ni Jacob. Now, muhiskot kalinta o gitawag nato na pabor sa Dios. Siguro dili na nimo makuha tungod kay naningkamot kag taman. Pero natural sa imong pagkatao, innate na ba nimo ba nga naagyo kay kahadlok sa Dios, and that is more than enough reason for God to get the favor. Pero lahi po na ang morbitaw, grabe nimong paningkamot para makuha nimong pabor sa Dios. Kana unmerited, kana dili na nimo makwinta. Pero kung mapaborong galing ka sa Ginoo, tungod pud kana kay naa kay saktong pagpamuhat. If God chooses to be in His own ability or will bring about favor on anyone, He would bestow favor on those whom He loved or whom He is pleased about. Kaya di masad muhatag ang Ginoo pabor sa mga dautan. Ug tanang maayong taong naghigugma sa Ginoo mosulti og sa Romans 9:13, akong gisgutan kanina, ingon ng Biblia, Romans 9:13, Jacob whom I love, Esau who I hated. So, naatay mga makita nga rason, nganong gihatag ang pabor sa usa ka tawo ug dili ang Ginoo ray makapili ni ana. Naagid siya'y gitawag nga iyang pagpili. Kana, makita pud nimo tungod sa iyang gitawag nga timeline, o naatay gitawag nga prophetic timeline ay mga panghitabo nga mahitabo, unya na siya ipipili ng mga tao nga nakita niya sa wa panamugna ang kalibutan nga kani mga tawhana maoy gabiton tungod kay naa sa ilang una-una og kinabuhi ang pagpasidungog diha sa Ginoo. Now, kisa itong nakatambong sa atong King's Fellowship the other Wednesday. Wa aning grupo ha? Oh, sa bisag Facebook Live. Naka-attend mo sa Facebook Live. Okay, thank you.
Atong gisgutan dito, para masabtan ninyo, we talked about the importance of realizing, understanding this fact. And what is the fact? Ingon ang Biblia, nga all of the blessing comes from God, di ba? All of the blessing comes from God and belongs to God. Ato nakatunan, wa dili ta nag-iya, we're only stewards, we're only managers. Pero kung usa sa kamatuoran dito nga aton nakatunan, tanang panalangin gikan sa Dios paagi sa tao para sa tao. All blessing comes from God through men to men. Tanang panalangin gikan sa Ginoo ipaagi sa tao para sa tao. Now kana ang sistema, that is the system the Lord has instituted. Now, I use the word system for you to recognize nga naay pamaaging Ginoo. Dili na siya ingon nga basta-basta na lang, even the earth has gravity in order to make the world move the way it has to move. Ang adlaw ug ang buntag, ang gabi ug ang bulan, tanan na gibuhat sa Ginoo sama sa usa ka sistema. Ug tanang iyang sistema gibuhat na kas-a para ang kalibutan magpabilin. Usa sa iyang gitudlo kanato sa atong pagpuyon ning kalibutan na mao nga ang tanang panalangin iyaha ug ibubo niya ang panalangin paagi sa tao ngadto para sa tao. So kung naa kay giampo yung ka-Lord hatagi kog iPhone 12 karon mga tao, grabe iPhone 12 na pod. Samsung 21, Huawei 60, 40 ra gud ron, ganahan jud ka kanang latest 60 na. Kita hay ihatag nas Ginoo. Muabot ba ang imong cellphone gikan sa langit ihog? Mabuang. Usay paagis Ginoo ihatag niya ang cellphone. Tao. Through men to men. Paagi sa tao para sa tao. So ang tanang panalangin buhaton sa Ginoo sistema niya ipaagi niya sa tao para makaabot sa tao. So ang tao funnel agianan lamang. Kumbaga sa Ginoo igo ra ta nga iyang instrumento para mapasidunggan ang Ginoo. Sa iyo man gunang moampo bitaw ta nga, Lord, I don't need any man. I only need you. Okay man na. We're not saying man should be intervening in your relationship with God. Sakto na. Pero sayop, kung moingon ka nga di ko kinahanglan og tao, asa man ka mo palit og bugas? Sa tao man sad. Asa ka mo palit og bag? Sa tao pod. Asa na mo i-deliver ang imong mga merchandise? Sa tao. Gumagamit og truck. So naagyo'y taong gamiton. Kaya kita usahay ba sa atong garbo nga espirituhanon tayo mga I don't need anybody, Lord, I just need you. Well, tinuod man na, ang Dios imong kinanglan. Pero ang Ginoo, gidisenyo niya, gidesign niya na sistema nga gamiton niya ang tao. So sayop nga mo na ta, Lord, just bless me. I don't need anybody. Well, i-bless you kas Ginoo, pero tungod kay wa ka manginahanglan og laing tao, way magamit ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, hatagi siya cellphone. Ingon ka, Lord, di ko ginahanglan tao, ikaw lang mo hatag. Ana, di gina mo abot ang cellphone na. Kay mo gamit kag Maxine, tao man kapoy mo drive. Now, ato lang ning usbon ang sayo mo. Sayo mga God, we're too spiritual that we're losing the perspective. Okay man ang Diyos lang imong kinahanglanon kung nagisguta sa kalangitan. Pero naa nagaling kasyuta, igsuon mo gamit ang tao para mo interface sa tao. For example, ang Ginoo Amahan sa langit. Makaluwas ba siya tao sa iyang kaugalingon lang? Di, sa iyang sistema, gipahatag niya iyang kaugalingong bugto nga anak. Para ang tao maluwas. God, source of all the blessing, through men, bless all the people. Kinahanglang magkatawang tao ang Ginoo. Aron mahimo ta makakaplag og kaluwasan. God has all of the blessing for salvation. He could have done it, but He did not do it that way. Pahimo man niya ng buhaton, pero wa na niya buhata. Kayang iya, tanang panalangin gikan kaniya, ipaaga niya og tao para sa tao. So kung ang Ginoo naghatag og kaluwasan nato paagi ni Kristo, gigamit na niya para ang tao maluwas. Through men to men. Now, usan ni ka angay natong sabton kay kundi ni nato masabton igsuon maot dautan ang atong kinaiya sa isig ka tawo. Kundi ka mo sabutan igsuon di ka mo tahod og tao.
Kung inanay mong pagbati nga Dios lang akong kinahanglan, awa gyud kay pamatasan. Muna mo ingon sa ang tao nimo, wa kay batasan. Ana man. Wa lang makita. Muna why batasan. So ang punto igsuon, kung masabtan nimo ang pabor gikan sa Ginoo, ipaagi niya sa tao para sa tao. So dako na siya og mahimo sa atong unahuna kung ato ning masabtan para mausab pod ang atong pagbati kinaiya sa isig katao. Usay bastos ta sa atong isig katao kay atong unahuna na atay katungod. Well, tinuod man sa na kay katungod pero maabot ang panahon kung inana kag pamatasan dili kaabot ang panalangin kay ang gamiton sa Ginoo ang tao nga imong kalainan. Lord, ihatag ang panalangin sa bisag kinsa tao basta ayaw lang na siya. Na siya may gamiton sa Ginoo para ang imong garbo, imong kanon. Mayong kape Diyos na lay mag-igo. Hinaot atong masabtan igsuon. Dako kaayog bili kung atong masabtan. Tanang panalangin gikan sa Ginoo, ipaagi og tao para sa tao. So kung makakuha ta og dalan padung sa Ginoo, gamiton pud niya ang tao. Remember we talked about usa ka pabor sa usa ka hari. Ang iyang gingharian ang maabli alang sa imo. One favor of a king, the whole kingdom will be given to you as a favor. Muna nga, naa ka maayong pamatasan, makakuha jud kag mga hari nga imong kliyente. Maayo ang pagkaon nga imong gibaligya, makakuha jud kag mga hari nga mukaon sa imong restaurant. Nya kung hari ang mukaon sa restaurant, tibuok niyang tribo mukaon sa imong tindahan. Pero kung imong pagkaon para lang sa inato, ang muabot mo rin igsuon, mga igsuon na po natong inato. Maayong buntag. I hope naglihok ang Ginoo sa inyong kasing-kasing unahuna, usbon ang atong mga pagbati. Sa sayop nga panghunahuna. So, ang Ginoo gikan tanang panalangin, ihatag paagi para sa now. Ang Ginoo igsuon, unsay sulti sa Hebrew, bahin sa iya, mag-usab-usab ba ang Ginoo? God is the same today and forever. Why kausaban ang Ginoo? So kung imong subayon ang pagkatao sa Dios, kung faithful ang Dios, dili siya muhatag og pabor kas-a. Kay same yesterday, same today, ug same forever. On the character of God, sa iyang kinaiya, dili mahimo nga mag-usap-usap siya. Muhatag og pabor karon nimo, sunod di na ko nimo ganahan. No, He's consistent. God is never changing. Pero ikaw nga tao, mo'y nag-usap-usap. Mo nang mausap ang pabor sa imong kinabuhi, tungod kay nag-usap-usap po ka sa imong baruganan, sa imong lihok. Pero ang Ginoo nagpabiling matinud-anon sa iyang pagpanlihok. Atong tanawon ang example no, sa pabor nga gihatag sa Biblia, unang istorya sa pabor. Genesis 4 verse 4 to 5. Genesis 4 ngadto sa 5. Naanata sa ikaduhang punto, the favor. Genesis 4 verse 4. Nagkuha usab si Abel og pipila ka mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad busa nasuko si Cain ug nagmugot kini. Sa in English, Abel brought an offering, part portion of some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel's offering, while on Cain and his offering, he did not look with favor. So ang pabor igsuon, dili na milagro. Ang pabor sa Dios, gawas kang Maria, which is naay rason. Gawas kang Jacob, nga naapoy rason. Dili gyud nato matawag nga, muabot lang na kay Ginoo ra gyud makapamuhat. Naa kay gibuhat nganong ang pabor maabot dinha kanimo. So ang pabor dili na milagro igsuon. Kay kung atong lantawon sa kinayas Ginoo nagpabilin siya. Kung atong sabton ang favor dili na unmerited. Pero kung magisgot ka bahin sa pagpili sa Ginoo, naa siya'y pilion nga iyang pagpili pero naapoy rason nganong iya kang gipili. Dili po na ingon nga dautan kang tao gipili ka. For example,
si Saul. Remember ka kang King Saul? Di ba? King Saul, dili King Saul. Si Saul nga nagpapatay kang Stephen dito sa Book of Acts. Nganong gipili man siya sa Ginoo nga maborn again, nga makakita sa kahayag sa Dios, nga dugay siya sa kangit-ngit. Kay kakita ang Ginoo nga kanis Pablo masakto lang yang unahuna, mao ni mudala sa maayong balita. And true enough, 75% of the New Testament is written by the Apostle Paul. So naay rason ang Ginoo nga niyang nakita nga wa makita sa tao. Pero kung makita galing na sa Ginoo, naa gyud ni rason mo nang ikaw nga tao nga wa ka kakita ug ang Ginoo muliok sa imong kinabuhi, saligi ang Ginoo kay naa siya'y tuyo. Ug ang iyang tuyo alang sa imong kinabuhi, magmadaugon gyud kana kay iya man ang plano. Amen. So pag-abot sa atong pagsabot sa word nga pabor, kay tungod man gud sa kadaghanang mga magtutuos ni Kristo, ang tawag nila sa pabor unmerited. Dili gyud na nimo makuha. But for it to be favor sa pananawon sa Ginoo sa iyang pagkatao, it has to be consistent. Kay ang Ginoo consistent man. So for favor to be a favor, it has to be consistent and there has to be an object of faithfulness. So if there is faithfulness, tungod ang Ginoo may muhatag og pabor, matinud-ano ng Ginoo, wa gani kapakyasan, dili pud na siya mag-usab-usab. So for favor to be favor, pabor nga mahatag diha kanimo, dili na kas alang moabot. Apan ang pabor sa atong tinuod nga paglantaw, masabtan natog sakto tungod na sa atong gibuhat. Mupadayon ta. Ingon sa Panultihon 13:15. Panultihon 13:15, ang kaalam makadani sa pagtahod. Ang kaalam makadani sa unsa igsuon? Again, ang kaalam makadani sa apan ang dalan sa mga taong dili kasaligan nagpaingon sa kalaglagan. Sa NIV, for good judgment wins favor. So unsay makahatag og pabor dinha kanimo? Maayong panabot. Maayong panabot. Igsuon mo balik sa imong unahuna. Sakto ba kag pangutok? Sakto ba kag balance-balance? Samto ba kag matawag natong diskarte? Sakto ba ang imong unahuna? Dili ba na dautan ang imong pagpamaagi? When your mind thinks right, the Bible says, good judgment wins favor. Maayong panabot maghatag kanimo og pabor. Sa King James, good understanding giveth favor. Now, kung ang atong huna-huna maklaro nga sakto na gyud, dili gyud ka maglisod og kaplag sa pabor. Now, nagyapoy mo, pastor, ang favor lagi, pastor, unmerited lagi na. Well, tinuod, again, as I said, in a sense, parte sa iyang panabot na ay portion ana nga dili gyud nimo ma-earn. Pero naa gyud kay role. Dili na nimo ma-earn, pero naa kay role. Nga imo na siyang makita may tubos imong kinabuhi. Susama sa salvation. Wa may maka-earn natog salvation. Wa may makakuha nato og kaluwasan tungod kay maayo tang tao. Ang kaluwasan atong nadawat tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus. Sa inibayad sa atong kasalanan. Okay? Pero moabot galing ang kahayag sa imong unahuna, gipaboran ka sa Dios. That means mawala na kas kangit-ngit ug dili na ka magpabilin sa kangit-ngit kay ang pabor sa kahayag anaa naman kanimo. So ang kaluwasan iyahas Ginoo, gikamatya na ni Kristo para sa ato, pero ang pagdawat ato nga role. Di man ka maluwas kay ang Ginoo nitungha unya wa na koy mabuhat mosunod na lamang gyud ko. No. You have to participate. There is a cooperation part. Kung di ka modawat sa grasya sa Ginoo, di man na ipugos sa Ginoo nimo. You will always be honored by your choice, by your free will sa pagpili nimo sa imong kaugalingong kabubuton. Sa Romans 10:8-10, ingon dito sa Biblia, ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa atoa pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug kasing-kasing nga motuo ka. Nga gibanaw siya sa Dios, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita nga kasing-kasing gayud ang sa kasing-kasing kinasing-kasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So naa gihapon tay participation. Dili gyud nato maingon nga totally it's all God's. Even when God gives us the favor, naa gyud tay role nga atong buhaton para madawat nato ang pabor nga kaluwasan ihatag sa Dios.
Ang pabor igsuon dili na siya unmerited. Akong balihon, merited na siya. Unsa man ang merited? Unsa man ang unmerited? Kanang wala ma-merit. So ang merited, na merit. Kanang unmerited, wa nimo na kuha paagi sa maayong binuhatan. Mo na unmerited. Pero ang merited, nakuha nimo tungod sa imong binuhatan. Resulta. In other words, kung na ako'y definisyong magamit sa favor o pabor sa Ginoo, mao na ang reaksyon sa Ginoo, dili na milagro. Reaksyon na sa Dios kay naamang gibuhat ang Ginoo nga sistema ning kalibutan na aron ang tao mutubo susama sa iyang gibuhat ug ang dautan makakaplag ug sama sa iyang angay nga adtuan. There is a system and there's no way you can change that, and that is how it would be. Ug mauna nga atong sabton ang pabor reaksyon kana gikan sa Ginoo. Now, kung ang Dios mohatag kanatog pabor ug pabor sa tao, di ba sa Jesus, he increased in favor or grew in favor with God and with men. He increased with favor with God and men. Now, when you look at that, you see the favor of God. Dili lang usa, duha gyud sa Dios ug sa tao. Now, when you have the favor of God and the favor of men, that means you have been favored. Naag kay pabor, napaboran gyud ka, ug ang prinsipyo or laws of favor is going to work in your life. Kung naa kay pabor sa Dios ug pabor sa tao, ang prinsipyo ong balaod sa prinsipyo nga gitudlos Ginoo bahin sa pabor maglihok sa imong kinabuhi. Munang ingon ng Biblia, tanang mahawiran sa imong kamot panalanginan. Nganong may na naman, tungod kay napaboran ka sa Dios. Tanang imong i-project, nagmalambuon, tungod kay gipaboran ka sa Dios. But pasabot, gihatagan kag kaalam, gihatagan kag koneksyon, kay moabot magud ang panahon nga paboran ka sa Ginoo ug sa tao, ang tanan nga naa sa tao ihatag nimo. That's what favor is all about. When you are favored with God and favored with men, all of the resources, all of the connection, and all of what they have will be given to you as access because you have the favor. Pabor man na mo nang ihatag, itunol, ipadayag, iabli sa imong pagkatao ang pabor nga anaa. Alang kanimo kay naimo kanang pabora sa imong pagpanlihok. Now, mungadto na ta sa naay unom no, pero ang ako nabutang sa ako notes 5, pero I'm still studying it. Pero una sa tanan, tungod kay reaction man ang kapabor, karong buntag usa lang atong tanawon. Sa 5, unom kapaagi nga mapaboran tas Ginoo. Ato ning lihok. Lahi sa Ginoo, pero tudlo sa Biblia nga ato ning buhaton. Una, ang pagpasidungog. Unsa ang una igsoon? The first key that will activate favor in your life, ang unang yawi nga mupaabli nga ang pabor sa Dios ug sa tao muabot kaninyo mao ang pulong nga pagpasidungog. Unsa man ang word nga pagpasidungog? Sa in English, it means high respect, great esteem, or adherence to what is right, or to a conventional standard of a conduct. Ang verb form niya, regard with great respect, na ay dako nga pagpasidungog, or pagtagbo o fulfilling an obligation, honoring a promise. So, mung ihisgot kalita og pagpasidungog or honor, we're talking about kinaiya aron ang pabor mo abot nimo. Remember atong gibasa kanina, saktong panabot maghatag kanimo sa pagpasidungog. Great understanding giveth knowledge or wisdom. Ang pagpasidungog igsuon usa sa kinaiya nga gitudlo sa Ginoo nato. Mo nang sabton ginatuno, bati maot dautan nga batasan di ka mutahod og tao. Maot dat bati nga pamatasan nga di ka unsa igsuon mutahod og tao. Kay kung maanad ka og tahod og tao, hilabihan sa mas labaw nimo. Tanang lalaki, okay? Tanang lalaki. Listen to me.
Sa akong nakita, sa akong gamay nga edad nga napuyo ning kalibutan na, nabasahan sa libro nga akong nabasahan, ang kadaghanang lalaki, of course there will be exemption, murespitar sa mga labaw. Ang kadaghanang lalaki, mupataas sa mas mubo. Pero, kung imo siyang kompetensyaan, patyon ka. I mean, that's the attitude in the mind. Ang lalaki, mupasidungog sa iyang labaw, mupasaka sa iyang mubo, pero imo siyang kompetensyaan, magka-problema gyud ka. Kay musukol man ang laki tungod sa garbo. Now, with that understanding, musuta karon sa pagpasidungog. Kung ang tao nagtubo sa pagpasidungog, nakasabot mo pasidungog, naandan ang pagpasidungog sa isig ka tao, tanaw nimo daghan ning maaway? Do you think if a man grew up knowing, honoring people, would he find people fighting him? No way. Why? Because of the attitude development. Nang sakto ang angay natong sabton. Kita mangguno ang atong garbo manggod, mas mulabaw sa saktong pangunahuna. Munang gitudluan kita sa mga diet, no? Low on carbs, high in protein. Low in garbo. So we need to understand, kung gusto ka ang pabor maanaan nimo, kinahanglan kang makakaton pagpasidungog. Hatagan tayo kag example, kanila nga sinaot inyo ni masabtan. Kitahay akong example na niya, si Sister Tere. Sa akong panganiw Sister Tere, kitahay lang Sister Tere ha, gamiton natin ka. Akong gipabarog sa Tere dire, nyamuin ko ninyo, pakpakan ninyo Sister Tere, kay maayo niyang gibuhat, so pakpak ng tanan. Unya, pag gumanon ito pakpak, nisulti na pugko sa iyang maayong buhat, pakpak na punta. Unya, pag gumanon yung pakpak, nisulti na pugko maayon niyang buhatan, pakpak na punta. Now, pag gumanon itong tulong ka pakpak, unya, ako nang gipalingkod si Sister Tere, usa may akong gibuhat kang Sister Tere. Gipadsidunggan siya. I honored her. Di ba? Paglingkod ni Sister Tere, mungadto na sa lain ng lugar, kitahay, ni suro na siya Tere, nagot siya laing dapit, ako siyang gipasidunggan Tere. Unya, naay musultig dautan ako. Sa'y tanaw ninyong buhaton ni Tere sa mga nisultig dautan ako. Ako siyang gipasunod, ako'y nagpasunod sa Tere. Unya, karon si Tere nangadto sa laing dapit. Unya, nay nakadungog, gidaot ko ning tawana. Unsay buhaton ni Sister Tere? Sukla na niya, nga naman. Nabilin sa iyang unahuna, ako siyang gipasidunggan. But pasabot, ang sa unahuna niya, wala ko nagdaot niya, apan nipasaka pagani ko niya. So kung naay musulti nimog dautan, bisagwa ka didto, tungod kay nagbilin ka og maayong pangunahuna. Kanang tawhanan nang gibilin nimog maayong una, mudala na nimo sa bisan asa kan dapit. Kung moabot ka anang lugar, kung naguna Sister Tere didto, usa pa lang ka moabot, gipasidunggan na ka ni Sister Tere, mo nang dawaton ka sa mga tao, tungod kay naguna na Sister Tere nga niabli sa imong pultahan. Pero kung akong gisultihan Sister Tere in front of the others, ako siyang gidaot, ako siyang gibakbakan, ako siyang gihingnan, ako siyang gihingnana, ingnani yung ka, wag yung ka. Bisag asa na musulti, mulakaw Sister Tere, o sa isulti na ako sa laing mga tao? Ya, makuratan ka, nga nung wa siya ganahin nimo. Ingna imong tapad. Pagmata. Ihunong na ng pandaot. Ug tanan nga nag-usab mosultiog. Kabalo ba ka igsuon kung musabot lang ka anino? Kung ihunong nimo ang pagdaot og tao, pagpaubo sa tao, pag ingnana sa tao, ingnanaon ka sa Ginoo. Pero kung magpabiling ka tanay mosulti negatibo, moabot na dito sila'y mag-una. Kung asa ka maabot, unahan ka kung usay mong gibuhat. Muna ang pagtudlo sa Biblia, klaro kayo magpasidungog yung ka. You really have to go by what you intend to receive. If you want to receive the favor of the Lord, then go do what honor can do. Honoring people will honor you in return. Igsuon kinaiyan ni sa usa ka tawo. Usbo na musulti na gilikag daw ta sa katawo, timan ini, mubalik na nimo. Gitantan, gidasok ug mag-awas-awas pagyud. Kay punla man binhi man So when you speak word,
it comes back to you, pressed down, shaken together, and running over. So kung gusto manggaling ka na mobalik nimo, siguraduhan na ang mobalik nimo nga gitantan mo daso kung magawas-awas, maayong mga pinulungan. Kung na kay taong siging mudaot nimo, maayo ba imong memory recollection niya? Kung naay mangutana bahin na ng tawhana, maayo ba imong masulti? Kaning tawhana, inanig yun ni siya. Adik yun ni. Kaning tawhana, grabe, mangawat na. Ma-apply kag trabaho, siya yung pangutana, makasud ka? Mayong buntag. Hala no? Ingana di ay na. Nana yun. So kung naa kay atraso, isettle na. Basig sa na mapangutanan sa imong gi-applyan. Hello? Pastor, gusto na akong isettle. Pastor, pero saon man? Ingon sa Bible, a gift given in secret soothes anger. Manay Proverbs. Hatagi siya gasa. Pinasikreto. Para dili ingon gi-broadcast nimong imong pag-reconcile. And then, it will calm down the hate. Ina imong tapad, maghuwat ra ko sa imong gasa unya. Mayong buntag, natabangan bitaron kabuntagon igsuon. Nabay giusab sa Ginoo sa atong unahunag kasing-kasing. Magpasidungog ta igsuon. Anaro nato ang pagpasidungog. Mag-istorya galing mo, anara ang pagpasidungog. Kay wa ka kay bao kanang taong imong gipasunog mo nay mag-abli nimog dalan pultahan sa bisan asa. Say good things, honor a person, honor people. Time comes, they will open doors for you. Ambot lang, pastor, ambot lang kaning tawhan, ambot lang. Amo nang imong ugma ambot lang rapot. Usbon ang pagbati ug kasing-kasing ihalad sa Ginoo ang Dios ang palihokon. Amen. Atong pakpakan ng Diyos, Father, we give you praise, we give you thanks for your word. Bless us in Jesus' name. And all the people of God say, hinaot, mag-usab na ta. Amen? Pastor Shoni? So, dili di ay unmerited favor. Ang favor, reaction sa imong gibuhat. Na kay gibuhat nga maayo, mao nga napaboran ka. Amen? Kay so dili na ingon nga murag random ba? Random gid pili sa Ginoo. Tagaan ka og favor. Naagi rason, reaction sa imong maayong nga gibuhat. Amen? Natay nakatunan karon mga kaigsuunan. Yes, it is our prayer nga this week you will have favor. Okay, the door is already open for you. Naghatag kag maayong pasidungog sa ubang katawhan. So giandam na ang lugar, ang luna para kanimo. Ug ang tanan moingon og amen. Manindog tang tanan mga kaigsuunan. Ako kamong pahinumduman nga naa kitay Cutting Edge Fellowship karong Wednesday. Mahitungod ka na sa the skilled worker sa Proverbs 22:29. Okay, a skillful worker, asa siya mga lagad? Adto sa palasyo. So we're going to look at that, the skilled worker, unsaon man nga kita mahimong mga skillful worker niya adto ta sa hari mga lagad. Itaas na tong atong mga kamot sa langit. Father, Lord, ang imong pulong nga nahatag karon mahitungod sa pabor, Ginoo magahatag gayud og pabor sa imong mga katawhan. Tudluan, imong gitudluan ang imong mga katawhan unsaon nga sila magapuyo diha sa imong pabor. Ug sa ilang nakatunan, ang pagpasidungog magahatag kanila og pabor. Pagpuyo nga nagapasidungog og nagapataas sa uban. Father, I pray nga karong simanaha sa imong sa ilang pagpanlakaw sila imong panalanginan. Sa ilang pagpanarbaho, salamat sa pabor, salamat sa mga abring pultahan, salamat Lord God sa success, salamat sa mga dagko nga koneksyon. Lord, sa mga negosyo, Lord, salamat sa ilang pagnegosyo, adunay dagkong transaksyon nga mag-close ang ngalan ni Jesus.
Dagko nga pabor, Ginoo. Dagko nga mga koneksyon sa ngalan ni Jesus. Ang among mga estudyante, salamat Lord sa huna-huna nga naay wisdom, adunay understanding. Salamat Lord sa vision, sa kasing-kasing sa among kabatantuunan, O God. Lord, ang ilang destiny mahitabo gayon. Lord, salamat. Ang kada usa ka namo magapuyo sa imong pabor. Abri ang kalangitan sa among paglakaw, pagpauli, sa among paghigda, sa among pagbangon, imo kaming gipanalanginan, Ginoon Dios. Ang imong katawhan, imo gayod nga gipanalanginan. Ibutang nimo sa taas, maayong mga favor, God, and you put them at the head, not the tail, put them at the top, not at the bottom, and you bring them into a place of honor. Thank you, Lord. Your people are blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples of all nations. God bless you all.